Okay guys, na namin diri karon guys ha. Kita mo nang daghan kayong lubi guys. Namunot namin diri guys kay wala lagi kita masayro karon guys. Dara. Indolisos dara kini kisa man ning kakuan ni. Oy, kisa ni si Wiggy ni asa Oscar. Dara na gini pila may makaya sa isang adlaw nimo Dol? 2,000. Imahadol Alzen, pila may makaya sa isang adlaw nimo? Kalibo ra sa kalibo. Sa kalibo. Dira. Idol Ricky, pila man ka buok imong makaya sa isang adlaw? 1,500. 1,500. Dira. Ato istoryahon si Wiggy si Oscar ha. Oscar, pila may mahuman nimo sa isang adlaw Oscar? 25 pesos. Okay guys ha. Nanagin mi karon guys kay gining lubihan niya hotdog gining panit nila guys. Unsa kadaghan is lubi guys. Hotdog panit gini. Sige tapay dito bikas si Idol George Idol, bira may mahuman nimo sa adlaw Idol? 200 sa gyud ka buo kay siniluya mangugoy. Mo ni karon guys. Mingaw man ang pasada karon niara nanungha nagbunot ang mga kuan namong kauban dire. Dira. Ang hanggang dako himpuli na pod. Nahala sige ko na magkamao ko ni. Tan-awon tanang ihang 2,000 kunoy mahuman niya isang adlaw. Sige ko na. Idol mo na mag taas na siguro na po Idol kay. Perti mo sa may hinaya ka. Nahina lang kay inadlaw ni. Inadlaw ni. Minuok mo ni Idol. Ingag 2,000 do ay kon. Mo gani. Agoy taas lagi na po ni. Kanang lihok ka. Isang adlaw ni. Ha? No? Matay isang adlaw lagi ni. Taas rin na pulo ni. Sige ko na pas dilan dugaya ganihar man na Idol wa pa na human isang buok. Patay. Matay na pulo lagi mahuman ani. Tahap gyud ko. No. Lang kung tulo, yang isa wala pa. Noon sa man ang pagkabunutan mo magikaw giro. Sige. Patay ni pagkabunutan Idol. Mura magikaw giro na. Dara. Kini Oscar. Kini be Oscar be tanawon to Oscar be. Mingo si Oscar nga bansingko kuno yang human sa adlaw kay kuno be. Bilas mo panit gid si Oscar di ay. Bantay ka mo ta. Oscar, banati na Oscar. Banati na Oscar. Nasa na. Oscar. Ganiya iro karon baboy nagi pahit anay. Unsa man na Oscar nga mag mas labaw pa mas iro ni niya. No? Unsa man mura mag-ilaga. Kita ganang ilagag bunot. Mao ginang agiha Okay. Puli. Idol Lisos. Sige, dira. Kini. Ato gurong anon be. Kini, murag mahuman gini siguro mga 1,000 ni kay murag medyo paspas gid gamay ba? Kini, buhi gid pamilya ni. Og mahimo ni siyang mamunutay. Mindset ba? Mindset. Dali ra kay gihuman niya. Kini be, parikoy ko na be, be. Taas mag pila kay mahuman ani be. Ato gining kuno nagpila gid ka mahuman ani, okay? Agoy kusog-kusog pud Agoy lupigan si Wiggy ani ba? Wiggy, lupigan ka ni Wiggy Matay paspas pud Hala, matay mahuman punig 1,500 gid ay. Kuyawa kayo oy. Okay, giimnan pa gid na. Okay, nindot kay sa sabaw.